Maayong adlaw sa tanan, ang grupo sa AYP o Adventist Young Professionals nagahimo sa pagpanghatag sa ilang ayuda sa ikaduha nga higayon. And naata karon sa Barangay Bunga, Oroquieta City, which is layo-layo ni siya gikan sa sentro pero affected gyapon sila sa mga landslide. Kung makita ninyo ang ilang kalsada along padong diri sa ilang barangay, grabe gyud kaayo ang mga landslide na matabunan ang kalsada and napoy uban mga balay nga naanod. Dako kay among kalipay sa mga nag-donate og financial nga support sa ato ang mga naapektuhan sa sa baha. This time nang hatag mi og kanang mga goods, mga like balde, mga kabo or sabay mga kinahanglanon kaayo sa mga matag bubong or sa matag pamilya. And for now, nakita namo nga mas gikinahanglan na gyud kaayo ang kwarta sa mga naapektuhan o kalamidad kay sila na may makabalo kung sa ilang panginahanglanon. So nakaliko mig 40,000 and i-allocate na mo og 1,000 per household. So kita ninyo diri sa diri sa Bunga nga namulo na ni og pagpanghatag. On behalf sa Adventist Young Professionals, we would like to give thanks to those individuals nga naghatag o nag-support ng ini nga grupo. Isip nga district pastor dinhi sa Oroquieta Suburb District, walay kabutangan sa akong kalipay diin ang ato nga mga Adventist Young Professional kauban sa mga tao nga nagpalayo niini local ug international. Nagpasalamat ko nga kamo gigamit sa Ginoo nga 40 ka mga panimalay ang natagaan sa financial nga assistance dinhi sa atong distrito gikan sa Mialin, sa Bunga, sa Tuburan ug aduna po tay pipila ka mga kaigsuonan nga nakabenepisyo dito sa Barangay Buntawan. Akong panghinaot nga ang Ginoo magdugang sa inyong panalangin ug sa ato nga mga young people nga dili lang unta karon kundi ang inyuha nga ministry magpabilin nga ang Ginoo malipay magdugang hatag og panalangin. Thank you very much from Oroquieta Suburb District, Pastor Giovanni Tero. Ngayong adlaw sa tanan, salamaton mi nga na tungasan mi sa among mga gala sa tuod nagalisod ang among dalan paingon dire kami ka sa trahedyang hitabo. Pasalamaton nga pud mi nga nakaabot sila dire og labaw sa tanan sa lubong magagahom sa Adventist Young Professional o mga donors. Salamat. Kami nagapasalamat sa Young Adventist Young Professional o sa mga donors nga kami gitungas dinhi sa amo ang dapit bisan pa tuod og ang panahon tag-ulan-ulan og maot ang timpo. Kami nagapasalamat kaninyong tanan. Usa kahinaot kami nga tagaan pa kamo pis kayo nga paglawas ug daghan pang mga tawo ngayong matabangan nga pariha kanamo. Daghang salamat. Daghang salamat. Adventist Young Professional o mga donors. Yay! Daghang salamat sa Adventist Young Professional sa iyatin. Sila kami nagtagal ng binabang sa among pagkalisod ka ng kahimutan. Salamat kayo. Salamat sa inyo ha. Mga young professional kay kuan ka ng kamoy gigamit sa Ginoo para maka-reach out sa ubang tao dito, labi na dito sa mga hilit nga lugar o kay doy biya puto sila dili sila madali-dali o kana bitaw panghatag sama sa mga ayuda kay daanin sa talik daghang manghatag atong highway madunggan na nako kami wala mi nag-mind kay sige pud mi ani og atubang katong inyong gihimo
maayo gid na nga kamo mo mga dito panalanginan gid mo sa Ginoo. Wapa pa gid mong tanan, wapo. Magaan pa gid mo taas nga kinabuhi. Ako